daw kanatong tanan. Ako si Daniel Ratso diri sa Del Carmen Norte, Balilihan, Bohol. Usa ako ka banana grower. Ako gyud usa gyud ko ka membro sa vegetable grower sa Balilihan, Bohol sa una. Nang tanom kog utanon, ako gyud nakita nga ang pag-uma kung sa pagkugi nimo aduna gyud tay makabuot, aduna tay maani nga atong mapahimuslan ug atong ikatabang usab sa laing tawo nga nanginahanglan. Ang akong pag-focus sa utanon kay ang utanon mangud kay kinahanglan man og kanang close monitoring. So, pag-volunteer ako sa simbahan, mura og nakuha-kuhaan akong oras, mura di na ko kayo ka-focus sa pagkananghatag og saktong panahon sa utanon. Mauto nga, nagdesisyon ko nga musuway og kanang sagingan. Labi na ni kining nagitawag na itong lakatan. Kay ako, nasayod ko nga ang lakatan, dako og potensyal sa tao in terms of health. Imo lang siyang alimahan. Kay di mo gimutubo ang tanong, bisag unsang tanong, kung wakay pag-alima, wakay gugma sa pag-alima, di gud na mo lambo. So kinahanan gud nga naakay pag-alima sa tanom arong gawas ka mo kita, magkatabang papunta sa atong isig tao. Usa pa nga maayo para nako ining akong himo ining sagingan kay physically nindot akong pamati kay imbis nga mag-jogging ko, imbis nga magtakolakaw ko para mo-skill ko, ang akong kusog di agigamit sa sagingan. Hayahay ang akong pamati kay dirmi kong panington, inspired po kong trabaho kay kanang akong saging, makita nako kada buntag, kada adlaw nga gatubo. Inaabay itawag og kanang inspiration kanunay sa akong paglihok. So physically fit nako kay sige mo kog exercise. Kay sige mo kong trabaho, ako rapoy magbungay, ako'y mag-abuno, ako'y mamuubo og tiinit. So, okay kaayo sa akong kaugalingon. Ako gusto ko nga muhatag og encouragement sa uban nga mga tao nga gusto nga makakita og ganang resulta sa atong pang-adlo-adlo nga panginabuhi. Nga maningkamot nga maghatag tag time sa pagtanom-tanom, sa atong tungkaran, utanon, o saging pila kapunuan. Kana bang maubot ang panahon nga di na bito ta mopalitan ng kinahanglan nato sa merkado? Di nato damhon nga bisag sa adlaw-adlaw magtisok ra tag pila ka buo, maubot ang panahon nga uy ni anak ko'y kaugalingon nga maharbis, di na ko mopalit sa merkado. So dako kayo tabang sa atong kaugalingon kining pagtarumtanom sa atong tungkaran, o gusto punta nga mukita di atong dako-dako unpon og tanom. Kay ang benepisyo ana gawas nga mukita ka sa imong gitanom, magkakaon ka sa imong gitanom, muhimsog imong lawas kay sige magliho-lihok panington man ka. Gusto ko nga magpasalamat sa atong municipal agriculture kay sukad pa sa gatanom-tanom kog utanon, supportive gyud sila. Naay programa ang gobyerno para sa kugihan mananom sa mga gustong mananom. Mao nga akong i-encourage kamong tanan o kitang tanan nga muduol ta sa atong municipal agriculture o sa probinsya agriculture unsa imong mga plano kay mo suportahan gyud kay usa kani sa programa sa gobyerno ang agrikultura. So dako kaayo ang pasalamat jud sa mga naa sa municipal agriculture o sa probinsya agriculture kay ilag yung kitagaan og pagkabana kining panguma nga maoy gikinahanglan sa tao karon. Ako gipon nga ipanghinaot nga kining atong programa sa pang-agrikultura sa gobyerno nga di unta mawala kundi palambuon pa unta kini gikinahanglan yun sa mga katawhan. Hinaot pa unta nga kita di ta mawad-an og paglaom sa agrikultura kay ang gobyerno supportive yun kini sa kining programa. Gusto kong magpasalamat sa kaninyong tanan nga nakadungog sa akong sulti o magpasalamat po sa buko sa atong labong nga magagahom nga gitagaan ta og gobyerno nga nisuporta ka nato. Daghang salamat. We plant banana because banana is stamina. Kanunay bira. Mao nga sa panultion pa, bahalag saging, basta labing.